pagdasig og pagpabati sa hugot nga suporta ngadto sa mga mag-uuma sa Igbo, personal nga gibisita ni Nanay Bilintang oy ang mga umahan sa Igbo sa Barangay San Jose, lungsod sa Baligyan ug sa Barangay Latabon, lungsod sa Siukon. Sa dugang detalye dawato nato si Lidimi Riluya. Dili sa Barangay Latabon sa lungsod sa Siukon, nakatanom na og watermelon ug ampalaya ang mga mag-uuma sa Igbo sa ilang 3/4 hektaryang umahan. Isunod nilang itanom ang lettuce. Aron sa pag-aghat sa mga mag-uuma sa Igbo sa Barangay Latabon, Siukon nga labaw pang magkugi, bibisita si Nanay Belen isip pagsuporta sa maong programa sa probinsya, diin usa siya sa hugot nga nagpaluyo ni ini. Nakita niya ang 3/4 hektarya nga natamna na og watermelon, ingon man ang palaya sa mga mag-uuma sa Sikanan Highland Farmers Association nga sunod ni ining itanom ang lettuce. Naisgutan ni Nanay Belen ang mahitungod sa Igbo sa kalainan ni ini sa ubang proyektong pang-agrikultura. Sa kalainan sa Igbo ug sa ubang mga proyekto sa agrikultura. Ang sa Igbo gihimo nato nga dako sa ka-organization aron dili tagsa-tagsa ang pagtabang. Kay kinsa may wholesaler mo palit kung gamay ra ang inyong kamot. Dugang pa niya dili usab basta lamang kini nga pagtanom kay adunay proseso nga ang technician ang mutudlo pila ka adlaw ug unsay angay buhaton. Daghan pagproseso nga kinahanglan dili lang basta itanong lang nimo. Ang technician mutudlo og unsaon pagtanom pila ka adlaw, 25 days butangan og mga kinahanglan. Ang technology ang importante. Samtang ipasabot usab si Executive Assistant Joey Bernard nga adunay tulo ka haligi ang Igbo nga naglangkob sa Asosasyon Economic ug Kalasangan. Ang asosasyon isip pagpalig-on sa relasyon ug panag-uban, dili pag-iya-iya ug ang pagtinabangay. Sa economic kini ang pagpaningkamot nga masudlan ang bulsa sa mga mag-uuma. Sa ikatulong haligi, ang kalasangan matud pa niya anaara sa tugkaran ug angay kining mapahimuslan. Ang atong Igbo, doon na siya tulo ka kanang tawag nato og haligi. Tulo ka buok. Kung sa manang haligi, matugtugan, matindugan, di magtarong. Di magtarong. Haligi, katindog siya, likoon. Sa ito pa, ang usa ka haligi sa Igbo, mao ang asosasyon. Pagpalikon sa ato ang hugpong. Pagpalikon sa atong hugpong sa panag-uban nato. Atong ipalikon ang atong relasyon, atong panag-uban sa umahan. Ug sa ngadto-ngadto pa, aron magpadayon kita magtinabangay. Ikaduhang haligi, nga ligon niya kayo, nga di po matarong. Pag magkusog na, pag maligo na, mao ang economic kanang panginabuhian, ang kwarta. Kaya ang Igbo nag-ingon, maningkamot ta, aron madungagan ang kwarta ang atong bulsa, pinaagi sa umahan. Ang atong kita diha, muadto sa inyong bulsa. Ug ikatulong nga haligi sa Igbo, ang kalasangan. Ang ato, tanawa lang inyong lasang, pagkanindot, wag di mo kita anak sa gasa. Diri na sa Siukon, kung pinanggwapuha sa makahoy nga dagko kayo gatindog, ato ka ng alagaan. Kaya wala na kay makita ang kahoy ngayon nana. Sa sulod sa katuig, ang tibuok probinsya nikita na og 3.6 million pesos pinaagi lang sa pagpananom og talong, kamatis ug atsal. Midugang usab ang alkalde sa lungsod sa Siukon, Mayor Julius Lobregas sa paghangyo sa mga asosasyon sa Barangay Latabon nga magkugi himuon ng recreation ang pagtrabaho sa umahan. Nangakuhan niyo ato ing panagkabutan. Kinahanglan ang inyong kakugi. Maski unsaon na mo tabang sa inyo, kundi mo magkugi, pag-ipay madulungan, di ba? Hinaot unta na kining Igbo nga gihatag ng governor sa atong mga mag-uuma. Dili lang taman diri, kundi malungtaron ug muasenso ang tagsa-tagsa nga panginabuhi. Mauna ang tumong ug gimuha ni Governor Uy. Sa laing
bahin sa Barangay San Jose, Baligian, pagasugda na usab sa San Jose Irrigators Association ang egbo farming pinaagi sa pagtanom og onion bulb kon sibulyon. Sa mensahe ni Vice Governor Senen Angeles, nang hinaot siya nga magpadayon ug mapauswag pa sa egbo farmers ang maong proyekto, dili kay karon lamang kini. Ginaot kami nga kini magpadayon dili lang sa usaygon ato mang ang atong mahimo nga proyekto o ang atong mahimo nga para kanato wa bay sustainability di nato masustinihan, no, para lang maayo lang ni karon, maayo lang karon panahon na kundi ato ning mapadayon ug ato ning mapauswag sa uban pa nato mga kaigsunan. Di pa og usab si Nanay Belen nga anda mo suporta ang iyang kapikas, Governor Roberto Y. Uy, apan anaa sa ilang pagpaningkamot ang gidakon sa ilang mamahimong abot sa panguma. Nagpasalamat siya sa tag-iya sa maong yuta nga nagpagamit niini aron mamahimong matamnan sa mga mag-uuma. Matod niya, ang importante magkahiusa, walay panag-away, mag-ampo nga mahusay tanan ug maningkamot nga masolusyonan ang problema. Si Provincial Agriculturist Mabel Bustalino mipasabot usab nga ang prinsipyo sa egbo angay ug patas para sa tanan. Dugang pa niya, libre ang tanan gikan sa mga liso paingon sa abono, tugbangan lamang ug kakugi sa mga mag-uuma. Sa egbo si Nanay Belen usab ang magtudlo sa pagnegosyo, kay matod pa kang Miss Bustalino, karong panahona ang umahan dili na para kaon lang, para gyud baka negosyo. Gikan diri sa Latabon, Siocon, kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Katauhan ng atong lalawigan sa Zamboanga del Norte aron ma-update kamo sa tinuod nga mabalita ng atong lalawigan. I-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong mga katauhan makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among may bal-an ang inyong mga mulo ug opinyon. Sinana nga pagi, mapadayon ang kahapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pagamahanan. Kini ang Igbo Agribalita, Chris Sapong, nga maghatod kaninyo sa tinuod nga mabalita para sa ZNPNN ang tapig sa kamaturan, tuyog sa kalambuan.